nadungog ang Ibanghilyo karong Domingguhan. Ang pangutana, mituo ba kita kang Kristo nga siya matuod nga Dios ug matuod nga tao? Mituo ba kita kang Kristo nga siya namatay, nabanhaw ug mubalik nganhi? Mituo ba kita kang Kristo sa iyang gisulti mahitungod sa balay sa Amahan? Kining maong mga pangutana, mga igsoon, mao kini ang maghatag og kahulugan, meaning sa atong Ibanghilyo nga nadungog. Apan kung wala kitay pagtuo kang Kristo, walay kapuslanan ang maong Ibanghilyo nga atong nadungog. Matag human sa pag-ampo, muingon gayod kita, amen. Ang amen nagpasabot og, oo, mituo ako. Oo, midawat ako. Niining atong nadungog nga gisulti ni Kristo, dili lamang alang sa mga apostoles ni adtong panahon, kundili alang usab kanatong tanan sa atong panahon. Mutubag ba kita kaniya og amen? Oo, mituo ako. Oo, midawat ako. Niadtong wala pa si Kristo, adunay mga tao, bisan ang mga Griego, ang mga Greeks, nagtuo sila og dapit alang sa mga matarong. The dwelling place of God. Gitawag kini og muni. A singular noun sa munay. Ang plural munay. Kaya ang gingharian sa langit, dili man ni ihapon usaduha. Mao manggani, kung atong mabantayan, aduna kitay awit sa Amahan namo. Amahan namo nga naa ka sa mga langit. Dili na ta mangutana, daghan di ayong langit. Dili lang maihap ang langit. The dwelling place of God. Mao kini usab ang gisaad ni Kristo alang kanato. Sa balay sa akong Amahan, adunay daghang lawak didto. Muadto ako aron pag-andam ug dapit alang kaninyo. Alang sa tagsa-tagsa kanato, aduna kitay dapit, diin kita mahiusa kang Kristo. Si Kristo sa atong Ibanghilyo nag-ingon, tuo sa Dios ug tuo usab kanako. Sa balay sa akong Amahan, adunay daghang lawak didto. Moni or monay, dwelling places of God. Dapit diin kita mahiusa sa Dios. Mituo ka ba niini? Faith is
believing everything Jesus says. Ang pagtuo mao ang pagdawat sa tanan nga gisulti ni Kristo alang kanato. Ug kay misulti man si Kristo nga sa balay sa akong amahan adunay daghang mga lawak didto, nan angayan kitang mutubag amen. Oo, mituo ako. Oo, midawat ako. Ang maong gisaad ni Kristo kanato, dili kini bunga lamang sa hunahuna, dili kini minamao-mao lamang, mituo kita nga tinuod gayod nga adunay dapit alang sa mga matarong. Matod pa sa usa ka magsusulat si Father Albert Selwicki. The faith Jesus recommends is not an escape from reality. Rather, it is a declaration that even if the worst does happen, we will not be destroyed by it. Even if everything seems to be collapsing, we will not be crushed. Mao kini ang mga bulahan nga adunay pagtuo sa Dios. Bisan pa man sa mga katalagman nga atong mahiaguman. Bisan pa man sa mga pagsulay nga buot muguba kanato, dili gayod kita matarog. Kaya ang atong gihuptan nga pagtuo naghatag kanatog kasiguruan nga adunay dwelling place of God. Diin didto kita nga naninguha sa pagpuyo nga matarong mahiabot o mahisulod nining maong dapit. Naghatag kini kanato og kadasig. Adunay panagtigom kuno sa mga yawa. Magtigom sa dining mga yawa. Aron pag-report sa ilang mga pila ka buok ang ilahang nadani, natintal. Ang unang yawa, mitindog siya sa atubangan sa nagpundok nga mga yawa. Uban sa ilang dako-dako sa mga yawa. Mingon ang unang yawa, akong nadani, 20 katao. Nagtuo siyang malipay ang dako-dako sa mga yawa. Gikasab-an hinuon siya. Kagamay ra niya ng imong nadani nga mga tao. Giyon sa manimo pagdani. Giyon sa manimo pagtintal ang mga tao. Ningon ang unang yawa. Ako silang giingnan nga way Ginoo. Ningon ang dako-dako sa yawa, nabuang kadiha. Nga bisan kitang mga yawa, mituo man o Ginoo. Nganong giingnan man imong mga tao nga way Ginoo. Ang ikaduhang yawa, nag-ukon-ukon. Dili na siya gustong mo report. Apan napugos yun siya report. Og mingon siya, bisag unsao nako, 5 ra gyud ka buok tao ang akong nadani. Nasuko og maayo ang dako-dako sa yawa. Ngano namang intaong gamay na mahinuong samot. Unsa may imo hang pamaagi sa pagtintal. Ningon
ang ikaduhang yawa, ako silang giingnan nga wayawa. Nasukog maayo ang dako-dako sa yawa, giingnan siya na yawa ka ng yawa ka. Di naman kamutuo nga yawa ka di ay. Nga nung ingon maniana ang imong pamaagi. Ang ikatulong yawa, mapahiyumon kaayo. Mibarog dayon siya sa atubangan, ug nga mipadayag sa iyahang report. Mingon siya ang akong nadani nga mga tao, libo kalibo, thousands of people. Nahibulong ang iyahang mga kauban nga mga yawa. Buot sila nga makasunod sa maong pamaagi, sa maong yawa. Ang ikatulong yawa, gipangutana sa ilang dako-dako. Giunsa man nimo pagdani, kadaghan di ay, kay mausab ang sundon sa uban nga mga yawa. Mingon ang ikatulong yawa, sayon ra kaayo. Ako silang giingnan tinuod, naay Ginoo, tinuod, naay mga yawa. Apan, ako silang giingnan, there is still time. Naapay panahon, unya na lang paduol sa Ginoo. Unya na lang pagpuyo nga matarong, hayahay kapakaron, ligon pa imong lawas, pahayahay una, ug hangtod, nakalimot sila pagbalik sa Dios. Daghang na impyerno, dili tungod kay wala sila mutuo sa Dios, kundili kumpiyansa ra kaayo sa kinabuhi. Ayaw pag-unya-unya ang tao nga matarong mubuhat sa mga butang nga kabubuton sa Dios karon sa giingon pa, kundili karon kanus-a paman, kundili ikaw kinsa paman. Ang mga tao nga mituo sa Dios, dili na muhulat pa sa sunod nga panahon, kundili sugdan gayod ang maong pagpuyo diha sa pagsunod sa kabubuton sa Dios. Karon, nakahinomdom ko sa awit sa Boy Scout, pamantingali ako adto, murag o Cub Scout pa ba, nga nagkanayon, the time to be happy is now, the place to be happy is here, and the way to be happy is to make others happy. Mga igsoon, aduna kitay gipaabot nga dapit sa unahan, the dwelling place of God. Gikinahanglan ang atong pagtuo ug atong ipadayag dili lamang diha sa mga pulong nga atong ilitok sa baba, kundili hubaron gayud diha sa ato ang kinabuhi, diha sa atong pagpuyo. Mituo ka ba kang Kristo? Ang atong tubag diha sa pagpuyo isip saksi ni Kristo, diha sa paghubad niini sa atong kinabuhi. Mga tao nga matarong, adunay nagpaabot kaninyo, the dwelling place of God. Amen.